Sunod-sunod. Yan naman. Tayo, good kami. Oo, pala tayo, ma'am. Sa magdadala? Bet to. Boss, balianin. Dua na ka? Agpilang sa kayo, ma'am? 50 period, sir. 50 per head? Mga tuyok na. Dito, agit. At ako Ah, po yung natin. sir, kay 300, sir. At kung 50, Ato na, sir. Bando rin. dadora. Balik ra dayon. Bisag unsa klase? Bisag dagko gagmay. 50 tayo lang kung dito, guys. Horseback riding pero dito ra taman. Kung mo tuyok ka tag 300. Kada gito. Nakabay na lang kami. Nangihi ka, nangihi. Daday. Siapa kami? Testing tag sa side sunod, guys, pag makabalik ta ba. Ay karon dili isa. Natin may silang sugar, guys. Oh, wow. Free ra day gyapon ilang zoo. Dagan sila mga birds gyapon dire. Wow. Oh. Mira. Wow. Pero oh. Apre atong nasa Noah's Aviary. Doon sila ka po. Saan na sila? Nasa na Hmm? Oh, red. ano siya? Oh, daro. Ano ba ito? Sila ka din? Kaya siya. Gawin niya itong halas ma. Ito na, ginato itong halas ma. Baka mo dito. Na, dahil. African grey parrot. Parang lori. Yellow, tadi color. Money there. Oh, wala pilit na? Ha? Wala pilit na siya dati. Wala pilit na siya dati. Umot. Siya pa kalungkat? Dati ay, ito sa salida dati. Oh. Oh, wow. Hello. Hello. Happy birthday to you. Ayaw na yun. Sino kayo? Hi. Hi.
Hello. Hello. Happy birthday to you. Hello. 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 Is there one snake only? Python. Two snakes. Two big snakes. Pwede ba ikaw na ibaw? Wait, I'm gonna keep my daddy. Oh. Ulo anak niya din. Keren tago. Kubra na no? Yan. Dahil lang ko na. Tara. Kani may clear. Paspasan na itong video guys kay paulan no na. Action no. Say na adre. Yeah, that's like you. Say na dia. Owl. Owl. They're on the other side. Eagle owl. Hindi lang siya makita. Tara. Ito lion no? Oh. Okay. King of the jungle. Ang tiger dito sa Pikas. Post right. Dali siya mo. Ibutan ko siya dito. Dito ko ba? Isa ko ba? Ang mga dyan ko ang dati. Nakita mo na yung tiger. Tiger. Kasi mo sila narap. May tiger ito. Dalaw siya sa to. Ano? Churro. Wala na siya. Buhay siya. Mani ito na. Akan na ako nag-chute eh. Mga pag-namitunti. May siya eh. Suko siya. Nag-ihag. Wala na hag na. Natara o, tiger. Taray, ako tayo. Nasuko ang lion kaya niya nakuratan ng taan eh. Pero pag daw lagos kamera ba ni anang tiger ay ang kuan lion ba nasuko. Ano niya? Nakuha dia? Kuratan kay ko oh. Abi sa ganyan bunalan siya kay Ah gani. Isugig dyan na daw na. Oh, dengan ginang lupa do. Tengah. Tirawan ini ba? Mommy, look at the chubby monkey. Mommy, look at the chubby monkey. Sa din ko. May crocodile. Gao. Crocodile na gatnay. So, stretch ata, stretch.
Ostrich. Balik ko dito sa sulod. Sa inyo, man, wala man. Kasi si Lalo. Manigawas. Aman. Ay, dali dili dili. Ay, makita na to eh. Wala man, narato sila sa ilalom kay. Dito to sa outstation. Ay, mati. Ayaw mo pag-ulag. Yeah! Supo. I'm scared. What happened? I only got flash. Huh? You get the water. Yeah. Flash? What did the alligator do? That's you. Ano? Oh, hello? What's this? Ano siya? Suwa. Ah, tara ay. Kita ka? Kita ka? Thank you. Sorry na nato tanan guys. Balik na ta ato tagawas. Napam din niya? Gawas ang dila. Tugas ako ano? So exit na dahil ni guys. I think dire ako tama na nga video. So if ganahan mo yung anong klase ng video, please like and subscribe to my channel. Peace. Bye bye.